karon na mag-drive sa barko. Ako ang Saan nangalan siya? Ha? Apa ito? Walkway to the old volcano. Saka nami. Hala, saka na. Saka nami. 1,000 steps. 100 kada station. Sorry. Try na mo saka. Ang iyang entrance kay Gisra. Gusto na ako makita ang pinakatuktok sa Camiguin Island. Muna nga musa kami. 1,000 steps. Mga guys, 1,000 steps daw. Let's see. Kung kauban na biyan na. Wala na, kikapoy na. Oh, taas na kayo. A few moments later. Okay, sa kakapoy kayo. Oh. Bigay ko pa dito. Saka na po. Uy, kapoy ka. Third station. Almost. Guys, na ako sa mga 30% sa akong pagsaka. Grabe. Ako. Saka pa yun pa yun dito. Ito sa tuktok. Pinakataas. Hit that subscribe button please. Mga guys ha. Taman sa pinakatuktok. Tuon ako. Para sa vlog. Okay. Para sa vlog. Saka ko. Tanaw na to. Unsay makita natin dito sa pinakataas. Kung tsada ba yun. Yung mga sila tsada. Okay. Fifth station to mga guys. Guys, nawala nang pangsundan. Natulad na sila. Dito pa lang taas. Sixth station. Gusto gina ko makita kung saan yung view diri. Sa view diri sa taas. Guys, surrender na mga kauban. Surrender na sila. Pahulay. Abot lagi. Basta subscribe na mo. Okay, kaya na ako. Pinakataas. Okay? Please hit that subscribe. Look at the view. Kamay na lang. Seventh station. Guys, apoy na. Apoy na kayo. Singot to. Saan na kayo? What the fuck? Di na rin tinood na gid ni guys. Tinood na gid ni dili lagi di siya. Ek. Kapoy na gid. Sakit na sa tiil. Sa bagtak, sa tuhod. Hindi na kaya. Taman. Guys, dire ako taman. Kapoy na. Naan ako sa ninth station. Hit subscribe mga guys kung kaya pa ba na ako. Actually, makita nimo ang Sangkin Cemetery. Dito ro. Cemetery ba to? Tara. Sangkin Cemetery. Turo tong dalan. Pag uli na mo dito ang dalan. Ito. Basta guys, hit the subscribe button. Kaya lagi na basta mag-subscribe lang mo. Okay, subscribe. 10th station. Nara, awang view. Sada kayo. Awa man dito.
10:11. Nano ko sa tent station. Kanya. Sabi ni. Kapoy naman, di na kaya. Di na kaya ba eh? No, i-hit ang subscribe button. Guys, para nga mapadayan ko. Okay? Hindi ako may istorya. Okay. Grabe yung kapoy. A few inches later. Yeah. Succeed. Success. Okay guys, I've reached the top. I've reached the top. 12 station. 12. Okay guys, look. Yes. What the fuck? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Like and subscribe mga guys. Grabe. Tanawagin ninyo guys. Tanawagin ninyo kung unsa ni siya kakapoy sa kaon. Ay ba to? Ato'y padagan. Tawag gali. Nay ba to guys? Ato'y pakaliring unsa ni siya? Kaliring ang bato. Grabe. Almost paanak isyo. Okay guys. Nice. Station. Success. Reach the top. Hello mga guys. I've reached the top mga guys. 12 station. This is a Camiguin 1,000 steps. Oh my god. Grabe. Happy kayo. Success. Naog na sad karon. Ano problema karon sa ako lang biya. Success. Okay guys, hit that subscribe button. Kaya ako naman success ang 12 steps, 1,000 steps, 12 station. Tsada siya view sa 12 station. Murag sugod di siya kabugnaw. Problema, wala ko'y tubig. O na kayo. Ito mga kauban na ako nga sabay mi saka pan sila kabuk. I think mga 7. Wala sila nagpadayon, tama na sila sa 9. Isud kayo inaog. Igapugong inyong tuhod. Mura ka itulod. Holy shit. Ala. Kapoy. Grabe kayo guys. Hello mga guys, nakakuran sa Camiguin na namatay guan diri guys ano. Pero guys ano. Tsada kay diri guys kay makakita ka sa ilang lugar. Limpyo kay sa katalan. Ang palagod karon. Alas almost 6:30 in the morning. Limpyo kay andalan mo. Muna ako nabantayan diri. Bisan og sa kuan sa hapon, limpyo gyapon kaayo bay. Okay guys. As in, limpyo gyud. Wa gyud kay makita hugaw kay namo gyud sila rules diri. Dayon.
bawal wala helmet. Kailangan lang naka-helmet juga kung wala dakpon ka. Mga guys, tanaw kayo ilang mga kapaligiran. Kanang bukid sa taas, nakasakan ako diya. Dayon, nawagali ang ilang dalan, limpyo kayo sa tanan. Sigasa ka paingon, limpyo kayo, tamang organize kayo ang mga tao ba. Which is very good, di ba? Few inches later. Dayon, ako karon na mag-drive sa barko. Kay wala man ang kuan, driver. Tara guys, so ako rin isa nabilin. Nawagali. Oh. Ako mag-drive karon. Okay? Batulat lang mo, paingon mi karon sa Balinguan. See you. Hello mga guys. Na-reach na akong top 12. So mga guys, like and subscribe sa akong channel para po na makakita mo sa bago na akong mga videos. Punta. Naganahan mo sa akong mga videos karon. Sunod. Update lang. Okay mga guys, subscribe, ayaw kalimot. Daghang salamat sa pagtanaw.